42 evangelical churches sa first and second district of Cagayan de Oro. O gusa sa amo ang core value nga mahimo og konsensya sa atong nasod, dakbayan sa atong komunidad. Ilabi na sa mga isgutanan na may kalabutan sa katawhan o sa kalambuan sa atong nasodnong Pilipino. Now, nagpagawas kami o nagpalugwa kami og collective statement may tungod sa nagpasulabi nga flood control scandal o ubay pa nga mga graft and corruption cases nga nahitabo diri sa dakbuok nasod the whole country in general. O mao kana ang ato ang panawagan nga una is that kidalang adunay manubag niini, no, there should be accountability nga manubag gyud ang mga responsable sa pagpangawkaw sa kwarta sa katawhan. Ikaduha nga kinahanglan nga magbigilante or the people should be vigilant, kinahanglan magbinantayon kita and dili ta magpabilin ang giawag ang makatawan sa nasod nga dili magpabilin sa pagpakahilom. We must not continue to be in silent for dunay ka gatong we believe that a good man if good people will do nothing, evil will succeed. So kung ang mga katawan nga mga mataro magpabilin sa pagpakahilom, magpadayon sa pagkamalampuson ang mga binuhatan sa mga tulibagbag. And panawagan sa nato, we stand by the people regardless of religion, regardless of gender. Yung panawagan nato, kitang tanan nga mga katawhan sa tibuok nasod nga maghiusa sa pagpanawagan og kaangayan, hustisya, apan dili lamang dili sa pamaagi nga violente, apan pinaagi sa mga pag-ampo, no. We do not call for violent actions, but we are calling for the people for prayer, fasting and prayer, that we will unite in prayer to call all leaders to be accountable with all this graft and corruption nga ilang gihimo sa atong nasud ng Pilipinas. Imagine, billion-billion man di atong mga kwarta. Unya, daghan sa atong mga katawan sa Pilipinas ang maglisod sa pagkaon tulo ka beses sa usa ka adlaw. Daghan sa atong mga katawan ng tawo walay mga panimalay, walay mga yuta, mga squatter sa kaugalingom natong nasod. Whereas ang billion-billion din nato nga mga salapi gihigdaan, gipahimusdan sa pipila ka mga buaya sa katilingban sa atong nasod nga unta atong gisaligan nga mooy may moagak sa atong mga katawhan. No, tinuod gid Bombo Lawrence na nga ang nakapalugmok sa nasod sa Pilipinas dili man ang baha, kundi ang pagpangawkaw sa mga katawhan nga naglingkod